Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa sakayan, madiretso sa Samothracia ug sa pagkasunod adlaw na ngadto sa Neapolis. Gikan didto, miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlaw ipapahulay, migawas kami sa syudad, miadto sa daplin sa suba. Kaya nagunahuna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nanglingkod kami og nagigsulti sa mga babae nga nakatigom didto. Nitong namati kanamo, mao si Lydia nga taga Tiatira, ang namaligyag panapton nga dagtog pula. Madlukon siya sa Dios, ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing ang pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ang tibuok niyang panimalay. Unya, iya kami gidapit, diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. O wala gayud siya pabalibad. Ang Ebanghelyo o ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang balay gitukod sa tisa, pero ang banay matukod lamang sa gugma. Kitang tanan nagpuyo sa usa ka balay. Ang ato ang bukasyon, atong pangandoy mao, nga mahimo unta kining ato ang balay nga panimalay nga dunay gugma. Ang tibok pamilya karon sa ato nabasa sa Actos mga Apostoles, nga usa ka babae nga lag Lydia gibunyagan ni San Pablo. Nga isip pasalamat, iyang giimbitar sila si San Pablo o iyang mga kauban ngadto sa iyang balay. Ang bautismo, ang pagbunyag, naghimo kaniya nga usa ka sa balay usa ka puloy-anan sa balaang espiritu. Ang espiritu sa Dios ng gugma. Ang presensya ni Jesus sa iyang kasing-kasing na ug pamilya naghimo ng iyang balay nga usa ka panimalay sa gugma ug sa pagkamagihatagon. Di sama sa ni San Pablo ug sa mga panimalay ni Lydia, ang mga kaatbang ni Jesus wala gamhi sa gugma. Si Jesus naghatag og tambag sa iyang mga tinun-an bahin kung unsay gitagana alang kanila ug unsay samputanan kung sila musunod kaniya. Iyang gipasabot
ang duha ka prominenteng rason nga mapanglutos o kalisdanan nga ilang masugatan samtang magbantala sila sa maing balita sa gugma sa Dios. Ang magkadakuan sa mga Fariseo o sa mga eskriba wala makaila sa mga luluwas o sa mga gugmaong amahan kanipadala kaniya sa kalibutan. Kaduha mao ang sayop nga pagsabot sa relihiyon o sa mga doktrina ni ini. Apan, pahigugma sa Dios o sa silinga sa itong isikita mo ang dagway sa pag-ila kang Kristo o mahimong puloy-anan kita nga balaan sa Espiritu Santo. Ang mga pagtulungan at doktrina sa bisan unsang relihiyon kinahanglan nga mugamot yun ni ini diya sa sugo sa gugma. Mga pangangulo sa mga Hudiyo nagsunod lamang sa letra sa doktrina. Unya na kompromiso ang tinuod nga tawag a bukasyon nga maghimong kita mga embahador sa kaluoy sa gugma sa Dios. Ang pag-uban kang Hesus adlaw sa nga mga buluhaton maghimo kanato gyud nga tinuod nga saksi niya sa kalibutan. Hinaot ko, kaunta giyahan kita sa kaalam o gugma ato ang mga balay mahimong unta gyud nga panimbalay diha sa presensya sa gugma sa Dios. Magampo kita, amahan namo. Gangyo kami, ngayong tabangan kami nga madala kining mensahe sa pagkabanhaw ngadto sa tibuok kalibutan. Nga tabangan mo kami sa kanunay sa pagsangyaw kang Kristo sa mo ang pagsangyaw tungod kay ang pagkabanhaw na pakita mo kanamo nga siya gyud ang kahulugan sa kasulatan. Kami nagampo ng pagkabanhaw pagpahinumdum kanamo ang kamatuoran, mao gyud ang kamatuoran gusto man namo og dili. Panlabaw tanan tabangi kami sa paghinumdum nga ang pagkabanhaw nagpakita kanamo nga si Jesus maong hari ang ipangandoy sa among kasing-kasing. Amen. Mama Mary, help me to always call on the Holy Spirit in times of weakness and fear. Umulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. The bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.